May adlaw sa tanan, ako si Angeline Patero, ang inyong kauban sa Selfie Balita. Aniya kita karon sa Kulambugan, Lanao del Norte, alang sa pagsaulog sa ika-89th na araw ng Kulambugan. Usa kini ka okasyon nga nagpasiugda sa kalambuan, kultura ug panaghiusa sa komunidad. Kipahigayon ang grand opening parade o programa nga nagdala sa makalingaw ug makapadasig nga katawhan sa lungsod. Gisugdan kini sa Kulambugan Civic Center diin ang mga lumulupyo o bisita nagtapok aron ipakita ang ilang suporta sa makapadasig nga kalihukan. Kauban sa mga highlights mao ang Sarimanok Festival Competition nga nagpakita sa talento o abilidad sa mga Kulambuganon. Adunay interbarangay Agri-Aqua Boot Contest nga nagpasundayag sa atong mga produkto gikan sa mga mag-uuma ug mangingisda. Nagpabilin nga malipayon ug puno sa kadasig ang mga residente ug bisita nga nitambong sa maong selebrasyon. Ang suporta gikan sa tanan nagapakita sa lig-on nga panaghiusa ug kalipay alang sa kalambuan sa lungsod ng Kulambugan. Gikan diri sa Kulambugan, ako si Angeline Patero sa Philippine Information Agency Iligan and Lanao del Norte, nagdala sa istorya sa katawhan para sa katawhan. Ako ang inyong kauban sa Selfie Balita.